Lagi. Tawong, tag-skill. Pinilit ko. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako na po ni si Flor de Lisa o si Apus Aliana. Kuhan ko na sa Aliana guys. Mahilog ko. Ano ko? Dito, lagi hilo. Dito ka. Dito ba? Ari. Na. Isa ha? Sa lingkuranan, day. Dari di ay. Sa. Okay. Hindi ka nadaan dito. Hiluon na ka na may cutie. Hindi ka naman na. Susan sa kay cutie. Pagpas lagi bulak. Lapas ba? Kailan kag bulak wa? Mga itong kuha na ako. Ano ka? Wa ko rin mong kamot hilo. Ay butang. Hinahinukan. Hmm? Hinahinukan. Ako may nagbutang ganino. Bukan ba kay taas man. Medyo ko guys na ako pinanghilo dana des ni Agi. Hadlok man ko. Kay? Hadlok ka kay? Ano man? Isa ko be. Okay. Nagno ko piti ka nadaan. Sila naman ang pagkuskus. Di man na ang samad. Kita po namin ito pagkahiniti tayo. Kita po namin ito pagkahiniti. Kamot ra lang tayo lapin ha. Ha? Kamot ra ha. Pagkiil. Napa may tiil. Hindi ayaw na. Kamot ra. Isa man ito cocktail di. Kamot ra. Isa pa ito. Kuha na ako. Kuwara imo. Dali ra kay dali ra guys kay di man ko aging roll. Kay nipis pa kuko. Okay ka? Anda. Ayaw naman ko ni day, ayaw naman po si day. Ha? Dali ra ni isa. Uwa! Abot na sa natagpuan. Di. Tara. Mana ah? Ako man, ina ako man. Brasan ko. Makamingaw nga tinini yan. Wa! Mingaw. Mingaw ka tinini. Ito ba kada sa... Nag-uli, nakuha tag natin nag-uli. Di na. Asang sa nagkuha ko, gawin, nag-hino na mo. May kuha day. May kuha din nga. Kani? Di bagdari be? Ako ba? Okay, ko sa unahan. Oh, gahi aman day. Da. Saba pag sinsoy, imbarok. Suwam. Yung hamay to ni mong kamot. Ano? Right ba right? Ano? Kare. Tuo na. Kariwa, hamay unahan wa to. Oo. Bembig to be. Very good. Mao na di ay. Kung may nag-duty diya sa una no. Ikaw di. Ako. Ako mga ito gagitog sa mga kamot. Hala, po ha. Nagdugo ng kamot tay. Ha? Nagdugo. Ang mag-duty-duty. Nagduho kay puwa man din, tapuwa.
Dugo din ang kuha. Kamay kulos dugo. Kuha. Dugo ng puwa. Ganahan ako dugo. Kay, Yutik man. kantahin sa anong kula? Hindi muling balik. Kanang gitulo ni Teta Tiri. Kaya gitulo ni Teta Tiri. Dugo ng cutic di. I need you now na laman. Dugo ng cutic di. Dugo. Ha? Ay, kantahin sa lagi ko. Bungkain ng cutic di. Kantahin. Umot ng cutic di. Humot, yung mata sa mambaw aron. Tai ron. Di, umot. Ikaw bang tai? Di na. I need you now. I need you now. Patulong sa Tiri, sunod. Sunod ko na sa idin nyo natin. I need you now. Pagaw. Hindi, sunod. Sunod. More than words can say, I need you now. Sabuhan I tali mo. gotta find a way, I need you now. Before Kana sabuhan ni mo dahil. Idin na dahil. I need you now. Inabas on. Ato bilang kayo. Ayaw ka ko na kay. Parang di ma. Kuan. Kana ni gani. Ato ka pizza ah. Saguhan na ka sa I need you now. Dahil. Dahil. Saguhan na ka sa kanta na I need you now. I need you now. Mataba kay nanay ang kuha. Ang Ang dadas na sa ubay, Day. Ha? Ang dadas na sa ubay. Sugot ka. Ha? Ang dadan? Sugot ba kang dadas na sa ubay? Ha? Hindi danira ka. Namasakay. Ikaw magdingag. Kaak mo ka mo. Ha? Marami. Mo man. Langaw ato. Pagpili po, Day. Di mo. Ayaw. Ano naman? Si Inpod. O yun, sa tail food. Sa pipulong tail. Ako. Wapod. Okay mag... Ambil sabi. Bebe. Dara guys, ang kuko di ah. Agbuhok. At sila akong nanay. Pakuha na taday. Ano po kahaw guys, aka mo. Tiil. Nay! Karon guys, birthday man daron sa ahong among family friend nga kanang tusilingan ba mo sa among napalit nga zuta ra to katong among gitukurag kamalig unsa. Birthday din nila mag-asawa. Arang ka kon ka adzu kay birthday nila mag-asawa, parehas sila birthday pero di sila parehag tuig. Ag panang pizza ra sa buwan. February 24. Birthday nila ron sa mo. Humanaghinlo dani. Muuli ko sa ubayan sa ahalamang palitag cake. Kung ko kay ba nakalipat manday ko nga karon manday ng birthday sa nanawag ningon nga ano ni uli ko no ko daari. Nga birthday manday nilang duhan sa karon mo balik ko dadzon sa pait lamang kog cake. A few moments later. Hi guys! Yan na jud ko unsa kanang Facebook, YouTube. Iarag ko ang guys, birthday celebrant. Pa silang duha nag-birthday mag-asawa. Uy, hawi di pa ba ko no? Na may puro. Katasan na to. Unsa guys, nani handa to sud. Arang i-slide dun sa ang vlog. Dere mas gawas maghuzup kay. Aga to kay ngit-ngit. Hilingad. 47 na ko. Ha? 47. Ikaw? 48. Uy, nawa ko rin tayo sa contest ito doon sa birthday. Grabe. Agi mo 5. Eh, mo hanang pink. Ang uyong sa asawa ko ni mo pali. Sakto na, sakto. Katay mo, katay pag ninso. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pasko ng papa. Uy,
birthday Thank to you. Happy birthday. Sa naghatag sa cake. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Awa na, una na, makanta. Uy, apa ni bipa blow sa lin. Ikaw rin blow lin, kaya hangin ni mo blow. Ay, masilip na. Yay! Kiss ba? Kiss ba? Ah, si Jim Bro mag-kiss. Kiss ko na, kiss si Papa Rui. Papa, mama. Kiss ko na, kiss, kiss. Kiss, kiss, kiss. Naka-video. Ang lalay na rin kaya bata, kisan din kasawa. Agoy. Anong pala katalaga, teraman ka ni? Hi guys! Lagi lang birthday ta. Ito na di kaganda! Tanara ma, di apa ini hawo. Maanja, maro to guys. Dahil ginagmay lagi nga. Handa po dari lagi sa ubay gihil nila kay gusto lagi po silang makaari-daris amo sa ubay. Madyo na naman to pasalamat sa Ginoo nga. Nakaabot pa sila 40 city o 48 ng edad nila nga mag-asawa. Salamat ka sa Ginoo sa ilang gihatag nga kanang grasya sa kinabuhi nga nakaabot pa silang mag-asawa o nga nga edad. Hindi pa di ay pumuin. Kataw sa day ko sa diha sa Cebu sa ang manghod kang Ruby probinsya na kang Jejin Birds nasa Cebu sila guys anang may suon. Diyan mahay po ko sang anak ko si Way na kay labi da sa Cebu kang MM. I love you M ja. Azaw pod kalimtinzo guys ang channel ni Kuya Leo TV Adventure o kang Ate Mars na sila karon sa Japan. Hi de ko sa Japan kang Kuya Leo TV Adventure o kang Ate Mars o kang Yusidas vlog po nagya po ni sagot sa Japan. Siya guys, so kalim tininzo pag-play po ang channel ni Jima and Ados vlog kay gamay na magasinay kuwang what's our nalaman mapasar na sa kaluyan ta po ninyo guys o play agizang kuan ang channel Jima and Ados vlog. Diyan, marto guys, hanggang katong salamat sa inyong pagtanaw sa ahang videos. Bye!